Okay, bro. Ayan, bro. So, ang topic nato karon na nakita sa church, na? Because ang topic nato is the creed. I believe in the Holy Catholic Church. So, nakita diya sa article number, if I'm not mistaken, number 8, no? The marks and attributes of the church. Okay. Di ba kita brand conscious man ta, no? Na ay tatak original, no? Na ay trademark. So, dili kita mo punit o produkto dito sa kaysa, no? Kung dili ta kaila. Kita sa atong brand. Sa shampoo, kita tag Sunsilk, Pantene, saba, no? So, not genuine if the seal is broken, no? So, nakita ay brand. Sa simbahan, which is mo yung pinaka-importante, no? Ang Ginoo nagbutang pod og palatandaan para makasigurado ta nga ang atong sudlan genuine ug dili piki. Okay? Jesus founded His church. Klaro na kayo na. Si Jesus nagtukod og simbahan. Maingon mo, anong i-emphasize mo ni Brother Dino nga ang Ginoo si Jesus nagtukod og simbahan? Nga naman, kaya ang uban nga mga sikta, ang ilang palakad nga istorya, nga pagtuludan, si Jesus wala nagtukod og simbahan. Ha? Imane. Moingon sila, ang simbahan dili importante. Religion is not important. Church cannot save you. Only Jesus. Mao na ilang timanay na. Mao na ang ilang message. That is not true. That is a lie. Okay? Ingon sila, si Jesus wala nagtukod og simbahan. No. What is the official teaching of the church? Of Jesus? Jesus established a church. Matthew chapter 16, verse 18. You are Peter. Ano sa meaning sa Peter? Rock. Okay. So, muingon sila, nganong Peter, nganong si Pedro man ang bato, no? Kasi Jesus man ang the only rock. Pagsilti niya nga si Peter mo'y bato, si Peter gihiusan niya sa iyang kaugalingon. No? So, I will build my church. Kita mo na, ningon siya, tukuron ko ang akong simbahan. No? Giunsa man nila pagsabot, nga ningon sila nga wala tukod si Jesus og simbahan. Niingon gud mismo si Jesus sa iyang baba, ningon siya, I will build my church. Diha kay Pedro. No? And even the gates of hell will not prevail. Sa pagtukod ni Jesus og simbahan, unsay iyahang, kung kita mo tukod tag building, gasto tag milyon, gasto tag kwarta. Ang Ginoo, sa pagtukod niya sa iyang simbahan, ang iyang kaugalingong kinabuhi, iyang gibuhis, ug dili tiaw-tiaw sa pagtukod niyang simbahan, dugo, luha, singot, kinabuhi. So, tungod kay ang pagtukod niya sa simbahan, iyang gibuhis ang iyahang kinabuhi, kabubuton sa Ginoo nga mosulod ta niini nga simbahan. Amen? Imagine, naay magtudlo karon bisan sa sulod sa simbahang Katoliko nga dili kinahanglan ikaw mabunyagan para maluwas. Ha? Naanay ginatawag nga religious indifferentism. Bisag unsa imong relihiyon, okay lang. Maluwas ka. That is wrong. That is heresy. Ano naman? Gipakamatyan sa Ginoo para lang makatukod siyang simbahan. Kay gusto niya mo sulod ta niini nga simbahan para kita maluwas. Niya ingnon lang nato nga
ang pagsulod sa simbahan, ang pagpamiyembro niini nga simbahan, optional lang. Depende lang kung gusto nato o dili. Kuha ninyo? Pag gusto lang kita, kung musulod ba ta dili, so, kung muingon kita nga ang simbahan dili importante, atong gipakawalay pulos ang kamatayon ni Kristo. Kay iyang kinabuhi ang iyang gihatag. No? So, dogma sa simbahan, membership of the church, of the Catholic Church is necessary for salvation. That is the dogma of the church. Di ka na siya mabalik. Pero naagay mga bright ng mga theologian nga ila na pong bali-balion. Lagi ito nga membership sa church para maluwas. Pero let us define church. Diha na po sila mabanat kung unsa ang simbahan. So ang ila para nila kining mga protestante nga mga simbahan. Unsa may opisyal nga pagtulunan sa simbahan Katoliko bahin sa mga born again, Methodist, Baptist, Iglesia ni Cristo. Unsa man sila? Simbahan ni sila or dili? Ang tawag ni Pope Benedict sa Catechism, they are called ecclesial communities. They cannot be called church. Because para matawag ang church, there should be a sacrifice. There should be sacrament. So wala sila niini. So they are just called ecclesial communities. Okay? There is only one church. Mga igsoon, may daghan simbahan, no? Daghan. Pili lang ta kung sa atong gusto, no? Walay daghang simbahan. Usa lang ang simbahan. Moingon ka, nagatuo ako nga daghang simbahan. Ang simbahan Katoliko, usa lamang sa mga Kristiyanong simbahan. Bisa pag unsay tuohan nimo, bisag maunay imong tuo, ang kamatuoran dili mausab. Kuha niya? Mutuo man ka nga ang sulod anang baso cyanide o dili. Mutuo man kag dili nga cyanide, moingon. Cyanide na, adi ko mutuo nga cyanide na. Imno nimo na patay gyud ka. Mutuo man ka sa dili. Ang kamatuoran. Bisag unsay imong tuohan, ang Ginoo nagtukod og usa lamang ka simbahan. Timani, pila ka buok arka ang naglutaw sa panahon sa baha kay Noe. Usa lamang o dili daghan. Usa lamang ka simbahan. Usa lamang ka sakramento. Daghan kayo. Okay. O mga protestante nga simbahan. Gikan ka na sila sa simbahan Katoliko. Kabalo mo pila ka buok sikta karon ng mga protestante? Naana sa 40,000. O kada tuig halos nagadugang. So, ang Ginoo naghatag og upat ka timailhan para mahibaw nato ang atong gisudlan tinuod. Imagine na niya square. Ang square, pila ka buok side ang square? 4. So, the mark of the church, the 4 marks of the church. Ha? Imagine lang ninyo. Nawala ng battery. Hello. Okay lang. Dumag mo ninyo na? Hello. Kaling ko na mag-check kung na-charge. Wala. Okay, so, ato ta sa first. Unang patak. Unang marka. Isaksak na siguro kurente kung na siya charger, no? Ano siya? Nakasaksak siya. Pero palang isa. Hello. So, hadlok sa nilong ikapon na ulit. Okay. Unity. So, aton lang i-memorize niyo ha. 1, Holy, Catholic, Apostolic. Again. 1, Holy, Catholic, Apostolic. Hello. Okay. So, sa 1, usa, nahiusa,
unity, united, no? So, ang simbahan nato mga igsoon, maorag yun ni nga ginatawag nga pundok sa mga Kristiyano nga bisan asa kamuadto na kitay opisyal nga pagtulunan. Sa ubang sikta, magdepende kung unsay modo sa pastor. Magdepende kung kinsa nga pastor ay mga tubang, unsa may pagsabot ni mga bersikulo, maglahi-lahi. Kita, uniform. Kung wadto ka dire nga lugar pagadian, ang style sa ilahang pagsimba na drums. Dito na po, wala drums, piano lang. Ang uban, ang pastor, depende sa iyang dress code. Kita palarihos, tanan. Altar, sakramento, bisag asa kamo adto, ang sakramento parehas. Unity. One. Ang pagtuo na to, na Catechism of the Catholic Church, na kitay dungawan sa atong Okay. So, John chapter 10 verse 16. Ningon Jesus, no? All together read aloud. Go. Kabalo ang Ginoo, kabalo si Jesus nga naay mga ubang pundok. No? Kabalo siya. Pero ang iyahang kabubuton nga hinaot unta nga sila pagadalon sa usa lamang ka turil. So ug sila maminaw sa akong tingog. So mao na ang gusto niya. Nga unta tanan mahimong Katoliko mo na atong handom, no? So dili na tinuod mga igsoon, okay lang bisag asa ka, no? Kung ikaw nakadawat sa grasya sa Dios sa imong kasing-kasing nga ikaw gigiyahan paingon sa tuod kasimbahan, dapat ikaw mo discover nini. John chapter 17 verse 11. Holy Father, keep in your name those who you have given me, that they may be one, even as we are. So, gusto gid siya mahiusa. One lang kita. Ang Ginoo, dili Dios sa kagubot. Dios sa kahapsay ug kahusay ang Ginoo. Ug dili niya kabubuton nga magdinaghan ta. Mutuo ba mo ang kamatuoran usa lang? Yes. Usa lang gid ang kamatuoran. Dili pwede kay mao nay matuod sa imo ha. Sige mao nay kamatuoran nimo. Mao man ni kamatuoran nato, no? So pasagdi lang ko. Kay mao man ni kamatuoran nako. Dili pwede. Pila ka buok ang tubag sa 1 plus 1 mga igsoon? 1 plus 1 is equals 2. Dili pwede, Brad, pasagdi lang ko Brad kay ang akong trip 1 plus 1 equals 10 man yun. So, mao ni kamatuoran ako. Bisa pag mutuo kag dili, ang answer sa 1 plus 1, tuog yun. Wanay lahing kamatuoran. So, para kanato, si Jesus, Dios. Para sa Iglesia ni Cristo, saksi ni Jehovah, Sabadista, di ko sure, Sabadista, saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo, Mormons, si Jesus, dili Dios. Usa ra gid ang insakto, ana. Ug kabalo ta nga kita insakto, no? Pero ibutang na lang gid nato, wa ta kabalo kung kinsa insakto. Butang na lang nato theoretical. Usa ra gyud kanato ang insakto, dili pwedeng sakto siya, sakto ta. Di ba? Okay. 1, holy. Kedua, balaan. Ang tatak, makita tanaw nato. Ang ato ang simbahan, nahiusa ba? Yes. Check. Kedua, balaan ba? John chapter 17 verse 17.
Pabalaan na sila sa kamatuoran. Ug tungod kanila, akong pakabalaan na akong kagulingon. Sanctify. Say sanctify sa Bisaya, pwedeng balaan gyapon, no? And they also may be sanctified in truth. Mo na pagampo sa atong Ginoo, no? Next, ay mo kabala ka ato ng usa-usahon, ididali nato ng one Holy Apostolic Catholic. Catholic, unsa may meaning sa Catholic? Gikan ka na siya sa pulong na Grigo. No? Grigo, Greek Catholic. No? Ang meaning na universal. Sa Binisaya, makailapon. Tibuok kalibutan. Universal. No? Nganong gitawag mo na ito atong simbahan ng Katolik? Nabala sa Bible? Makailapon, universal? Yes, niingon si Jesus, no? Go to the ends of the earth. No? Go to the ends of the earth, teach them all that I have said, and baptize them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Go to the ends of the earth. That is universal, whole world. That is Catholic. So, tanan nga pagtulunan sa Ginoo, no? Sa tanang tao ug sa tanang lugar, naabot sa simbahang Katoliko. Matthew chapter 24, verse 14. This gospel of the kingdom shall be preached in the whole world for a witness to all nations. Mark 16, verse 15. Go into the whole world and preach the gospel to every creature. So, whole world, universal. Mo na ang gitawag nato ang atong kagulingong simbahan. Catholic. Mayon sila, ganong dili man Church of Christ. No? Dili, mga igsoon, magbase sa ngalan, bisa pag ngalan, pwede hindi mo butangan. Church of the Father, Son, Holy Spirit, pwede. Church of Christ, pwede. Church of Jesus, pwede. Dili sa ngalan. Iglesia ni Cristo. Ngalan na ha? Iglesia ni Cristo, simbahan ni Cristo. Pero dili sila mutuo nga si Cristo Ginoo. Imagine? Kabalo ba mo nga naay grupo diri sa Usamis, Soldiers of Christ? Soldiers of Christ na naitato diri. Mo ampo sila, mo wala sila chicks, wala bisyo, pero na sila atam-atam. Di sila madutlag bala. Pusilon sila magbaga-baga. Ngalan, Soldiers of Christ. Christ, meaning, dili madala sa ngalan-ngalan. Bisa pagbutangan mo nag-Soldiers of Jesus Christ, Christ, Jesus, kapila mo na balik-balikon, dili. Kay dili man sila tinupod ni Jesus. O gisugo kita, nga nga ito si bahan makailapon. You shall be witnesses for me in Jerusalem and in all Judea and Samaria, and even to the ends of the earth. O na nga tawag na to? Tungod sa pinakatinumyan sa kalibutan. Acts chapter 1, verse 18. Next, apostolicity. Everybody say, apostolicity. Apostolicity. Very good na? Mura siyang tongue twister, no? Panghambog na yun yung pag-abot sa balay, apostolicity. Kabalo ng bagong pulong, no? So, unsa man na? Tatak. Simbahan, ikaupat nga tatak. Dapat, ang apostolicity, meaning ang inyong leader sa simbahan na ay walay bugto nga koneksyon gikan sa mga apostolis. Na ay, hello, dideng, walay bugto nga koneksyon. Okay? So, kita, naakitay ngalan nga mahatag gikan sa sinugdanan hantod sa katapusan.
Kinsa unang Santo Papa na to? Saint Peter. After Saint Peter, namatay siya sa 67 AD. Siya na puli. Saint Linus. Pag humaan si Saint Linus, gipatay na po siya, Saint Cletus. Pag humaan kay Saint Cletus, Saint Evaristos, Saint Cletus, basta, diha dapit. Hantod karon, pila na? 266 ka Santo Papa. Walay bugto. Naakalista na dito sa Batikan ang mga ngalan. Walay bugto. Pagkapatay, gipulihan na ni. Pagkapatay, gipulihan. Kadang mga nagpandong sa atong pare, obispo, gipandungan po na sila, obispo, matrace up na hantod sa sinugdanan. Walay bugto. Walay panahon nga walay simbahan. So naagyoy ngalan og unsa nga tuig siya na nerbisyo nga Santo Papa. Walay laing pundo ka Kristiyano na makahatag ana. Moingon ta. Born again. Kada sa mga nasugod. Gikan pa sa apostolis, taga-imig ngalan sa inyong mga leader bi. Was lay mahatag. Nga naman, kano sa mas natukod? 1900s lang. Kinsay nagtukod sa born again? Charles Paran? Kinsay nagtukod sa tuiga, bro? 1902. Kinsay nagtukod sa Sabadista? Ellen G. White. Sa tuiga, bro? 1844. Before 1844, wala pa sa Sabadista. Diha lang sila nagtukod. Nagtukod sa Mormons, Joseph Smith. Sa tuiga, bro? 1872. So, Charles Russell, Saksi ni Jehovah, unsa tuig ka? Siya akong di ko maigpitsa eh. So, no, si Charles Russell nagtukod sa 18th century. Bag-ora diri ra dapit. Ngano nagtukod mo na sa simbahan? Namon 1772. Kinsay leader sa mga rebelde. Mga rebelde man sila tanan, no? Kinsa man? Wala sila kabalo. Asa tanan ang leader nga nagsiak, ana, gikan sa usa ka pare. Martin Luther sa tuig 1512. Pare Agustinian, nagbasag Bible, nag-interpret og iyang kagalingon. Di ko mutuo sa pagtulungan ng simbahan. Mao ni ako amo insakto. Ni si Aksya, tapos ang iyang mga estudyante ni si Ak na po niya, sila ni Calvin, sila ni Zwingli, sila Munster. Oh. So diha nagsanga-sanga hantod karon pila na ka buok sikta tungod sa kadaiya mo punit og Bible. Di ko mutuo nimo ako ang interpretasyon mi sakto. Karon 40,000 na. Asa sila gikan tanan? Simbahan Katoliko ni Siak sa tuig 1512. What is 1512? 1,500 years gikan pagsugod sa simbahan. Sipak sila. So, you are built upon the foundation of the apostles. So, kinanglan natin apostolicity. Si Jesus na ingon, you are built upon the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus Himself as the chief cornerstone. Matthew chapter 16, verse 18-19. So, kung naay isa sa bersikulo nga dapat ninyo ma-memorize, bisag nakatulog mo, kani, 16-18. Everybody, go! So, ang introduction na you are Peter. No? Peter, ang Peter, bato na. On this rock, I will build. Unsa man ang Hades? Lamig paminaw no? Hades? Imperno na. ang
ganghaan sa impyerno dili makabuntog nini. No? Nganong yabi? Unsa may simbolo sa yabi? Tagaan ta kag yabi. No? Sa may yabi. Kapalit man ko dito sa City Hardware yabi, sa may yabi mohatag mo. Ang Yahweh, simbolo na gikan pa sa unang panahon, otoridad. Otoridad nga pwede mapasa kung ikaw mamatay na. Pasa na pwede mo mapasa. So, ang otoridad ni San Pedro pwedeng mapasa. O, gitagaan niyang otoridad ang simbahan, no? Bisag unsa nga inyong paghahigtan, dili tugutan, dili sa yuta, di sa tugtan nito. Bisag unsay pagabadbaran ninyo dili sa yuta, pagabadbaran sa langit. No? Tanan nga gahom sa langit ug yuta gihatag kanako, ingon si Jesus. Lakaw kamo og maghimog mga disipulo sa tanang nasod. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Og tanawa, ako magauban kaninyo hantod sa katapusan sa kalibutan. So, dili matumba ang simbahan. No? So, daghan kay mga simbahan ron. Kibuloy, mo ni siya karon ang Son of God. No? Dili ka malangit kung di ka magpalista niya. Si Eli Soriano. Asa man nagikan si Eli Soriano? Mayroon siya ang dating daan, siya ragi sakto. Pero asa na siya gikan? Gikan po na siya ang iglesia. Rido na sila kaya sa iglesia ron. Mortal enemy na sila. Makita na sila, patay na sila. Gikan na siya iglesia. Yan siya iglesia, nagpriso si Felix Manalo sa balay niya, pinakaadlaw, tulok-adlaw, niya pagawas niya, ekstoryahan na nakuha sa anghel. O, na siya. So, basig bunga na tos kagutom itong iyang pagkuhan. Tukod na siya simbahan, pagawas. Okay. So, according to Father Leo 13, kabalo man kita mga igsoon, di ba, nga kita ang insakto. Nakita sa tinuod. Di ba? O, sila, siyempre, dili insakto. Naay sakto sa ila, pero dili kumpleto. Ang pinaka-kumpleto nga kamatuoran naa sa simbahang Katoliko. Sila naapoy daghang kamatuoran, apan kulang. Unay gamay mga sayop-sayop, no? Now, ang advice ni Father Leo 13 in doing apologetics, in sharing our faith to others, never start, ayaw sugod sa pulong. Sayop ka ba eh? Kay musulti ganay kag una sa imong pulong, sayop ka, sultihan ta ka kanong sayop ka, sirado na ng ilang dunggan, o dili na na sila maminaw nimo. Bisa pag-unsay mong isulti, kay ang pride nila mo kick in. No? Pero kada ng tao nga ingnan nimo, bad breath man ka. Ha? Bad breath. Kung bad breath ko, mas bad breath ka. Ang tao na defense mechanism. Ayaw sila, bisan kabalo kang sayop sila, ayaw sugod sa pulong, sayop ka. Ang imong buhaton, mag-share ka sa imong pagtuo. I-share nimo nga kaning imahin, mauni ang among pagtuo, dili ni siya Dios, mauni, dili ka musultig. Sayop ka. Kami sakto. No. Share lang ko ha. Mauni mo ha, nigutuhan, ang Santísimo Eucharistia, mauni. Kaya naman, manang i-resulti ni Father Leo 13. That is why, it is seldom nga does any good nga maglalis kita about religion. No? Dili ko na nindot lalisan ang reliyon. Resulti niya, ready ta dapat mo discuss. Discuss, ha? Lahi ang discuss, lahi ang lalis. Kaya lalis na naman ko na subuganay, musalanay na. So, isultuhanay. Ang ato ang tumong, share our faith, discuss. Diskusyon ta ng present ka sa imuhang kamaturan, present ko sa kamaturan. No. We should be ready anytime at a drop of the hat. Expression na siya. Pagkahulog lang skalo, ready na ta to defend our faith. Pero, never to argue. Argue is pag-away ng mga anak. No? So, ngayon,
The moment you say, your religion is wrong, and I will tell you why, you have already slammed the door of the person's mind. Nothing that you say will get inside. Amen? Religion, I'm right, you're wrong. La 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 la. Ko kada mo. Ko lami na ambot la. No? Okay. So, now kung imong represent kay nagtuon ka sa imong pagtuo, kabalo ka, suwito ka sa imong pagtuo sa mga sakramento, sanctifying grace, Michael Richards. Makumbinsi na sila sa hinay-hinay. Dili na nimo sila kinahanglan sultihan nga sayop ka. Sila na yung sulti, sayop da ko. Dili man na sila bugo, sila man na mo realize. Istorya naman ni Brother Lord John ganiya. Scott Hahn. Kinsa pa itong mga bunggitan ng kami Dr. Arlancis. Walay nag-convince nila, sila ay nag-convince na gugulingon. Karon, grabe ka mga bunggaitan nga pastor. Karon, grabe ka bunggaitan nga Catholic defenders. Sila na-convert sila sa ilang study. Na-realize nila. No? Rusahay, nagit po yung mga tao nga makalangkot-langit po na tungkol sa atong tawhanon nga weakness, mahiblad yun po ka, nga makabuhi yung storya nga di maayo. No? Kasi na itong galalis dito sa plaza, dito sa Bacolod, na kita gihimo sa panagway sa Dios. Tubag po ito siya, gihimo ka sa panagway sa Dios, mo yung naong murag tik-tik. Na. So, we don't have to tell him that his church is not true. He may be stubborn, gahi man siya gulo, but he is not stupid. Kabalo siya, hinahinay na siya. So, first, number 1, unity of belief. So, 1. So, sa under sa 1, ang atong simbahan, nahiusa sa pagtuo, nahiusa sa leadership, magbalantay, o sa atong worship. Sila, nahiusa ba sila? Wala. Lahi dire ang leader dire, away naman dire, nag-away na po sa kwarta, dire na po. Wala. Dili ni Muslim matawag na mahiusa. So, naman na imong tanawan. Naadi ito sa naadi kita sa tinuod. That is why kanang ginatawag nga private judgment, private interpretation of Scripture, di na siya pwede. No? There is no such thing as private interpretation. Nakita yung usa ka altar. No? The Catholic is the only person who can take a trip around the world. Bisag asa siya mo adto, South America, America, Germany, pero usa lang ka klase sa pagsimba. No? One. Next, holy. Pag-abot sa holy, balaan. Moingon na itong ubang sikta. Ikaduhang marka sa inyong simbahan, balaan. F, balaan. Huwag mo kuyapi. Tanang mga killer, corrupt, official, katoliko mo na. Ang nabalaan naman mo. Bitaw, mutubog na. Bitaw, ang balaan man. Dili sa miyembro ginatawag ng pagkabalaan. Balaan ang nagtukod si Jesus. O gulay labot ana, balaan ang atong pagtulunan. Kung imong usisaon ng pagtulunan sa simbahan, balaan. I-compare nimo. Kinsa naman nga simbahan ang nagbarog, hangtod karon. Nga ang lalaking babae maminyo, kausa lang yun. Hangtod kamatayon, simbahan Katoliko. Born again, pwede kang mga asawa mag-divorce. Kinsa na may nagbarog, bahin artificial contraception na simbahan. Usa lang yun. Ha? Stricto kayo. Bahin moralidad, simbahang Katoliko. So, kung matanaw ka sa kabalaan sa simbahan, ayaw tanaw sa mga miyembro nga wala mituman. Dito ka tanaw sa miyembro nga nituman. Sa mga tao nga nituman, nahimo silang balaan o sila nahimong santos. Muna nga daghan kay kitang mga santos nga produkto. Miracle worker. Kakila mo ni Saint Denis, 240 AD,
giputlan og ulo ni Saint Emperor Decius. Pagkaputol siyang ulo, kablukan sa gibuhat, gipunit niya yung ulo. Naglakaw og 10 ka kilometro, nagwali habang malakaw. Pagkahuman sa 10 ka kilometro, natumba. Makaproduce ang simbahan, ang dili tinuod nga simbahan, naglakaw, nagwali. Nasyak ang mga tao, wala na hilantig, padapli na lang sila, naminaw na lang sila. Tungod na to, daghan kayo o na-convert. Si Saint Joseph of Cupertino, mag-ampo to, maglutaw. Magprosesyon sila sa ilahang monasteryo. Kaya galutaw man to, para dili mo gawa sa koral, birahon lang sa nina, para magkuhan. Nakakita daghan kay kitag mga santos nga di maihap mga testamento sa kabalaan. So, ayaw tanaw sa miyembro nga tulibagbag para sa mahibawan nimo kung balaan dito ka sa mga tao nga nagtuo. Okay. Matthew chapter 13 verse 47. We know that we must expect that there will be unworthy members in Christ's church. Jesus himself compared his church to a fish net which bad fish are caught along with good. Di ba? Naagid na. Maapil gina. O katong sa wedding feast na ay mga dili imbitado o imbitado na ay mga naisagol. No? Bisang kadi sa 12 ka apostolis na ay dautan. Mingon sila ka Katoliko. Daghang mga buluyagon. Ay kung inay niya simbahan ng buluyagon. No? Murag daghan lang tanahon buutan ninyo kay gamay pa man mo. Kay kung daghan na mo pila na mo kamilyon, mas maklaro. Diba? The Catholic Church is holy because it is founded by Jesus Christ. And it is because of the holy doctrines. Ang atong doktrina. No? Imagine, kung mapilihan ka o Katoliko o Islam, maguna-una na lang ka. Simple na lang. Ang pagtudlo sa Katoliko, usa lang kaasbana o sa kaasawa, hantod mamatay. Sa Islam, pwedeng 7. Pwede mo lang common sense, mayroon pa di rin nakikita nga lang sinsakto. Kaya kato mga asawa ay taon nga nagulat sa ilang bana nga usa ka buok, 7 sila, sakit kay ilang buot, di ba? Sa may ganahan ba nga number 5 ko, hulat lang ko dire. Number 5, wala na. Common sense pa lang daan, no? Okay. Mayroon tag, balaan ang simbahan tungod sa mga santos. Pero ang inyong kaatbang, ang mga ubang sikta, yung sila, di mimutuan ng santos. Nga naman, kamura may naghimuhimo ng santos. Okay. Now, kung di pagit sila mo tuo sa santos, mga igsoon, di gid sila makaikyas, kinsa may di nila maikyasan. Ikaw. Ang imong kinabuhi. Kung ikaw nagkinabuhing balaan, tarong, makonvince nimo sila. What is your secret? Nganong balaan man ka? Nganong dili man ka madalag korupsyon? Nganong dili man ka madalag yani? Nganong maayo man imong hapsay man ka? Pero kung ang imong kinabuhi, labaw pa niya, number 1 ka chickboy, number 1 ka palabalikas, kurap, kawatan, chismosa, ay nalag waliwali diya. Eh di gid siya ma-convince, no? So, no? It leaves us to ourselves, you and me. Our friend may claim Christ as his founder too, may claim a holy doctrine for his church, may bypass the saints as arguable point, but he cannot escape us. He cannot be blind and deaf to the testimony of our lives. So, importante yun nga balaan. Eh, kung di kita balaan, ano mo adto man siya? Presa na. Sa office, katawaan kanila kay Katoliko ka, kalasimba ka, dili ka mo tanaw bold, dili ka mo apila ng chicks nila, katawaan ka. Di ka isla ganahan mo kuyog nimo. Kung mag-imbitaranay na sa grupo, mabilin ka. Ay, killjoy mo na si Kwanay, may lamig, buta na kayo, may lamig. Pero hulata, kung nasa sila'y problema, asa mo adto mga advice nimo.
Kung naay mga seryoso na sa kuan, ikaw may duulan. Kay makita nilang kabalaan sa imuha. Which like, what is your secret? No? Pero kung wakay batasan, kusog ka mamalikas, sa may yung sekreto si Satanas. So, kung nahimo ang animo ni tanan, dili nagpasabot nga ang tao mo pagkaugma mo pabunyag dayon sa Katoliko. Kay na bisag kabalo ang tao tungod sa pride o prejudice, kabalo siya gahi gyapon. So kinsa may makapakonvince sa tao? Holy Spirit. That is why pray, pray, pray. Okay. One, holy. No? So nakitay authority. Kung kinsay naminaw sa kaninyo, meaning sa apostolis, naminaw sab kanako. Kinsay naminaw sa simbahan, naminaw kanato. Kung dili kita maminaw sa simbahan, parehas kitang wala naminaw sa kay Kristo. Infallibility. Everybody say infallibility. Very good. No? Unsa may meaning sa infallibility or infallible? Meaning, kung ang simbahan motudlo bahin doktrina, moralidad ug pagtuo, di siya pwedeng masayop. Kung ang Santo Papa mo gamit sa iyahang infallibility, no, as the teacher of the church, di siya pwedeng masayop. Okay? Nga naman, nga di man siya pwedeng masayop? Kaya nagpromisa ang Ginoo nga iyahang ubanan. Muuban ako kaninyo hantod sa katapusan sa kalibutan. Kaya kung pwede masayop ang simbahan sa usa ka punto, nga anong di man siya pwedeng masayop sa uban. Pwedeng sayop tanan. Di ba? All or one na. So, mga igsoon, ay kalimot, ang simbahan, wala gikan pa sa sinugdanan nakapanudlo bisag usa lamang kasayop. Ha? Kaya uban nga Katoliko wa kabaluan na. Siya, sa una kay Dondong ko kay Bo Sanchez, yan sa ganahan ko sa simbahan Katoliko. Kay ang simbahan Katoliko may daghan kaayog mga experience sa sayop. Ya karon nakuha na siya, naka-learn na siya sa iyang mistake. Sayop na. Delete. Okay. Kung moingon ta ang Santo Papa infallible, dili masayop sa pagtulo ng pagtundo. Wala nagpasabot nga perfect siya. Pwede siyang makasala. Amen? Moingon siya, mangutana ka sa Santo Papa. Santo Papa, sa may nindot na sakiran paliton? Moingon siya, Juan, kanang Mazda. Kinanglan ba kini mo tuuhon nga Mazda o Suzuki or Isuzu yawan? Dili kinanglan. Ano man? Dili man bahin sa pagtuo o moralidad. Ang pagpatudulo sa Santo Papa o sa simbahan bahin sa moralidad o pagtuo, maura kanay, dili siya masayop. Sa ubang bagay, pwede siya masayop. Kung sa'y pinakanindot kaunon sa buntag, apple ba o utan ba, pwede siyang masayop. Makasala ba ang Santo Papa? Makasala. Makasala siya. Pwede. Pwede ba ang Santo Papa maimpyerno? Pwede. Ha? Pwede. Makasala. Dili siya perfect. Pero pag mutudlo na ganing siya bahin sa pagtuo o moralidad, dili siya pwede masayop. Nga naman, protektado ang iyang pagtulunan sa Holy Spirit. Nga naman, bisan way labot sa Holy Spirit, daghang kayong kardinales, pila kagatos, kardinales nga motsik sa iyang pagtulunan. Rebyahon. Kuha ninyo? Dili pero sa ubang mga sikta, mabasa lang sila, kung yung verso yung mauni ang akong pagsabot, mauna ni sakto. No? Lahi-lahi nga mga simbahan, ang Kristohanon, gitukod ni Ilim, ni Papa ni Ilim, Narcisulim, after pila katuig, nag-split na sila, duha ng Kristohanon. Okay. Pangutana. Pangutanan dito sa Ginoo, pag-abot na to sa langit, sa hukmanan. Pangutanan siya, how many converts have I made?
How much thought and effort have I given in making a convert? That is question each of us ought to ask ourselves. No? Where are your fruits? Where are your souls? Pangutanon-tana sa Ginoo. Asa iyong bunga? Asa ang mga kalag nga gidala nimo kanako? Mayong kag, hehe, wala gyud Lord. Asa imong bunga? Hehe, bungag singot lang Lord. Patay ka. That is sin of omission. Unsaon nimo pagbunga kung ay tuon-tuon? Pangutana, sa isa ka semana, pila ka oras ang imong gigahin sa pagtuon sa imong pagtuo? Probinsyano lang ko Lord. Kapila sa isa ka tuig ako naga-invite og usa ka dili Katoliko nga moattend og misa kauban ako. Nagahatag ba kog pamplita sa mga kauban ako sa trabaho ng mga dili Katoliko? Sa gamay lang nga oportunidad nga naay mangutanan sa akong pagtuo, mutubag ba ko? Slightest provocation to anyone who seems to at naay gamay interesado sa akong pagtuo. Okay? Okay. We do not believe that all Catholics go to heaven, and we do not believe that all non-Catholics go to hell. Amen? Meaning, wala kita nagatuo nga tanang Katoliko malangit. Wala po tagatuo nga tanang dili Katoliko maimpyerno. Ha? Nakita yung dictum, extra ecclesia nola salus. Meaning, outside the church, there is no salvation. Ang ubang mga leader sa simbahan karon sa Katoliko, moingon, giwala na ni. Di na tinuod. Naagi hapon eh. Okay, so, ang meaning katong mga naa sa gawas sa simbahan, dili Katoliko, tungod sa ilang kaugalingong sayop, nganong naa sila sa gawas, dili maluwas. Pero katong mga tao, nga inosente na tao sila sa ipanganak sila sa usa ka mama o papa nga born again, kumbinsido sila 100% ang ilang tinuod, naghimo sila sa ilahang subay sila konsensya o wala kislay gamay pagduda, naa sila'y posibilidad maluwas. Pero kung sila nagduda nga ilang simbahan dili tinuod, naa sila'y obligasyon sa pag-usisa sa unsay tinuod sa simbahan. Dili ako nagsulat si Father Leo XIII sa My Faith Explained. Ang usa ka kanhi Katoliko nga mituyo sa pag-abandona sa simbahang Katoliko, dili maluwas kung dili siya mobalik. In English, one who has been a Catholic and who deliberately abandons the church cannot be saved unless he returns. Yung mingon na yung hala, si Pacquiao, Katoliko sa una. So, impyerno gina siya kung dili mobalik. O nagisultin re. Ayaw po. Kay, muna na po ginawa na. Ang ato lang, dako ang posibilidad nga dili siya maluwas kung dili siya mobalik. Pero, ang paghukom, ihatag na ito sa Ginoo. Ha? Ayaw sulti, impyerno ka. Impyerno ka. Di na pwede. Wala kita kitagaan o otoridad sa paghukom. Di kita mukod din na. Ang ato lang, delikado sila. Ang usa ka dili Katoliko, nga kabalo siya nga ang simbahang Katoliko, mo'y tinuod nga simbahan. Pero nagpabilin gihapon, gahigulo, tungod sa iyang kagalingong sayop, dili maluwas. Father Leo XIII na siya sa Faith Explained ng libro. You can read that. Ang usa ka dili Katoliko, tungod sa iyang wala siya kabalo nga ang simbahang Katoliko mo'y tinuod, tungod sa iyang garbo, katakulan sa pagtuon, deliberate blindness, cannot be saved. Okay. However, very important. Kini nga punto, nga aspeto, very crucial niya. Masayo pong explain na ni, makontrahan mo. Mura mong judgmental na ni. Okay. However, those who are outside the church through no fault of their own, who do the best they can,
according to what they know, making good use of the graces that God surely will give them in view of their goodwill, they can be saved. Sabta ninyo? Sabta ninyo? Picture ninyo ni, memorize ninyo ni, importante kayo ni. Ha? Kato, dito na siya. Dito na siya. Self-willed ignorance. Tinuyo. Pero, no fault of their own, dili, tungkol sila sa inosente sila, wag sila kabalo, they can be saved. Now, ang next kapakutana, Brad, maluwas man dahil siya, nga dili siya katoliko, nga nang magproblema man ko. No? Ang tubag diha, ang Ginoo, ang iyang kabubuton, nga ang tanang tao, bilong sa usa lamang nga magbalantay. And I have a sheep that are not of this fold, but I must bring them. No? So, ang imong buhaton mga igsoon, dili nimo sila ikondina. Pero himuon nimo ang makaya nimo sa imong paningkamot nga kung pahimo, madala sila sa Simbahang Katoliko. Nga naman, lisod mga nita maluwas nga pito atong sakramento. Lisod mga nita maluwas nga napatay mananabang nga si Mama Mary. Napakitay mga santos, pila ka libong gatabag ampo na to. Napakitay mga indulhensiya, napakitay mga balaang doktrina, divine revelation. Lisod mga nita maluwas, sila pagigaha nga wala sila Eucharistia, ang ilang sakramento duha lang, wala sila Mama Mary. Unsa, di ba? Lisod mo nga nita maluwas, unsa na lang ka sila. Muna nga, kung mahimo, dalon nato sila sa Simbahang Katoliko. So, sa katapusan, ang Espiritu Santo, siya ang mulihok sa pagdala sa tao sa kaluwasan. Siya ang mobaylo sa iyang kasing-kasing ang mudawat sa Simbahang Katoliko. Pero, bisan pa ang Espiritu Santo kinang mulihok, nagpaabot siya sa kanato tagsa-tagsa para sangyaw. Ang Espiritu Santo di mo sangyaw sa iyang mulingon. Kinahanglan siya atong tabang. Sa ato pagsangyaw kung wala kita tuod. Okay, timing yun. So, distribute sa ato snacks. Question, bisag